Nunot sa mga reklamo sa mga konsumidor sa Mactan Electric Company kun MECO sa pagsaka sa ilang electricity bill, usa ka public hearing ang gipahigayon. Ani ang report. Sa Session Hall, gipahigayon ang public hearing kaganihang buntag uban sa kadagkuan sa MECO, mga konsehal sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug ang mga konsumidor nga nakasinati sa grabeng pagsaka sa ilang electricity bill. Aron masabtan sa mga konsumidor, gibahin ni Engineer Gilbert Pagobo, General Manager sa MECO, ang iyang pagpatin-aw sa tulo ka punto: ang power industry structure, electricity rates ug meter reading and billing. Matod ni Pagobo, kung basihan ang power rate sa MECO itandi sa ubang mga power distribution utility, makita nga mas ubos kini. Iya hinong giangkon nga misa ka gayud ang bayranan sa kuryente ning tuiga tungod sa inflation rate, gubat sa Ukraine ug uban pa. Apan iyang gitataw nga gi-audit man sa Energy Regulatory Commission ang gipatumang presyo sa kuryente. Lakip sa gipasabot sa General Manager sa MECO kung giunsa pag-compute sa MECO ang estimated reading alang sa mga konsumidor nga wala mabasa sa meter reader ang ilang electric meter. Ang nausap ang generation charge sa buwan. Kaya si MECO walay control sa generation, walay control sa transmission. Ang iya nga lang na-control kaning distribution charge, which is mura sa income na iya ang kanang-earn. Usa sa nakasinati niini si Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon, kinsa nakurat sa iyang electricity bill nga miabot sa kapin 37,000 pesos. Wala matod pa mabasa sa meter reader ang ilang electric meter kay dili kini accessible ug aduna sila iro sa ilang balay. Niabot na sa punto nga gireklamo. Inireklamo. Narabay speaker dito, okay tao makita. Speaker pa yun doon sa COVID lagi. Dahil nag-speaker, ato kami istorya sa speaker. Yang speaker, kada itong karat-karat, hindi ka ka-explain o klaro. We will do that. I acknowledge that we have already had a new replacement system in place. It's just too unfortunate that you were able to experience that prior to the replacement. Gipasabot sa MECO nga may mga higayon-gayod nga mupatuman sila og estimated reading kung ang usa ka dapit dili accessible sa meter reader kay gibahaan layo sa gate ang meter o baka may iro. Matod sa General Manager, adunay 105,000 ka mga konsumidor ang MECO apan may 16 lang ka mga meter reader ug gikinahanglan nga ang matag usa kanila mobasa og kapin sa 200 ka mga electric meter matag adlaw. Ug kung may ma-absent nga meter reader kay nasakit, mogamit na sila og estimated reading sa electric bill. Ato pa, ang kanang iyong pag-reading sa MECO, kanang iyong tig-reading, itigmo-tigmo. Why na kayo itigmo-tigmo? Kay gisigurize naman yung tanan tao nga naigate, nairo, baha, dili tanan lugar, gibahaan. Ang placement sa imong meter, naman na sa imong control, imo na isul sa bahay. Nga, musulog ka kay nairo. Ang pag-employ sa pila ka meter reader, lagi ka ma-short ka na buwan, naman kasi mong control. So as much as possible, para wak tayo landlist na actual ang atong libasa, dili lang estimate, I would also suggest to MECO, pending any improvement or sa ilahang technology, probably they could also increase the ilahang meter reader number. Subay niini, gidasig sa General Manager ang mga konsumidor nga may reklamo sa ilang electricity bill sa pagbisita sa ilang buhatan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.